Mayong adlaw Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Ani ana usab ang bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang Carbon Public Market sa dakbayan sa Sugbo adunay bag-ong gipasundayag. Ug aron kita masayod kabahin nining maayong balita, atong ubanan si Hershey Zaspa sa iyang pagsuroy-suroy. Maayong adlaw mga higala, ganahan mog chika? Aduna ko'y chika para ninyo. Nangita ba mog limpyo, bibo o gala festa ang selebrasyon? Naay inasal, barbecue, o ang pinakalami iparis niini ang puso. O guban pang mga lamian nga pagkaon. Kini, pang pamilya, pang barkada, o katong mga naiplano nga i-date ang ilang mga uyab. Money latest craze in town. Sa Asami! Ali, ubani ko ninyo. Gibuksan ni Mayor Mike Rama sa syudad sa Sugbo ang Carbon Sunday Market ni atong Mayo 22. Kini nahimutang sa Quezon Boulevard, Cebu City. Kining Carbon Sunday Market usa lang kini sa tinguha sa hiniusang panag-uban tali sa lokal nga kagamhanan sa Cebu City o sa Megawatt Construction Corporation pinaagi sa Cebu 2 World Development ubos sa pagdumala sa presidente ni ini nga si Louis Ferrer. Ang proyekto mao ang pag-usab sa 113-year-old Carbon Public Market ngadto sa usa ka sophisticated market ug food and shopping hub. Ang proyekto mokabat og 5 ka tuig sa kantidad nga 5.5 billion pesos. Unsa pa inyong gipaabot? Ali na, mga unatan ninyo dinhi. Abli kini sugod sa Biyernes hangtod sa Domingo, alas 5 sa hapon hangtod alas 10 sa gabi. Ako si Hershey Zaspa, alang sa Maayong Balita sa Cebu. Ug karon atong paminawon si Ray Anthony Chu alang sa Maayong Balita sa Bohol. Mga bulanon nga wala pa ikagasto aron musuroy sa gawas sa nasod ug mutilaw sa mga pili nga pagkaon sa Asya, dili na kinahanglan pa nga gasto og dako. Kini tungod kay sa pagbukas ug balik sa turismo sa Bohol, giandam na sa Manay's Farm sa Bayungan, San Miguel, Bohol ang mga luto nga may kalami nga gikan sa Asya o gidigamo alang sa panglasa nga Pinoy. Kini usab samtang hinay-hinay nga may barug ug balik ang turismo sa Bohol human mapalupog sa pandemya ug sa duha ka bagyo nga milampor na sa ekonomiya sa lalawigan. Adi, ang mark target yun naman is to mabarog yun balik ang mga function hall, makadawat na may walk-in guest plus sa ako as a chef. Mas gusto yun na ang mga turista nga mo doon is local from Philippines kanang or mga local, especially diri sa Bohol. Ang among aim is kung kanang makita ro bitaw nimo diri sa Bohol o diri sa farm pero naay taste of more elegance ba or taste of kanang other countries nga pwede ra dayon ta nato mabuhat, so you don't need to gasto pa ka bunot pa kag pitaka. Nadaot man ang kapin sa 5 milyones nga napundar nga infrastruktura sa Manay's Farm tungod sa nagsunod nga mga pagsuway, hinay-hinay silang nangandam sa pagpahiuli. Ang Manay's Farm nahimong sentro sa mga organikong tanom nga giluto usab isip pahimsog nga pagkaon. Nagtudlo usab sila sa mga bisita sa mga pamaagi sa pagpananom alang sa mas himsog ug mas baratong alternatibo sa elegante nga mga pagkaon. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ania si Roy Lumutan. Dili na kinahanglan mo angkat og itlog ang mga namaligya og balot sa Dumaguete City kung adunay daghang duck farm dinhi sa Negros Oriental. Nag-observe kami dito sa Negros Oriental. Malaki yung potential siguro na magkaroon dito ng mga duck farm. We got information na ang mga balot and processed eggs ay inaangkat pa sa ibang lugar. Subay ni ini gipromote sa Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development ang pagbuhi sa itik Pinas.
Mao kini ang improved breed sa native mallard duck o pateros duck nga gihimo sa Picard. Mataas ang kanyang egg production performance of about additional 66 eggs per duck per year compared to the traditional pateros duck. Ang IP Kayumanggi variety ang nindot gamiton alang sa commercial duck egg production tungod kay mas daghan siyang maitlog ug kini makahatag og dugang kita sa mga mag-uuma. Sa mga interesadong mubuhi niini, gihangyo sila na muadto sa buhatan sa Department of Science and Technology sa Dumaguete City aron magiyahan sila sa mga supplier. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan. Si Rizali Calibo, adunay maayong balita sa Siquijor. Lain na usab nga proyekto ang gibubo sa national government ngadto sa kagamahanang lokal sa Siquijor. Niadtong Mayo 13 si TESDA Secretary Isidro La Peña mitambong sa inauguration and blessings of the TESDA Provincial Training Center nga nahimutang sa provincial capital Siquijor, Siquijor. Dako ang pasalamat ni Secretary La Peña ngadto kang President Rodrigo Roa Duterte sa katumanan sa iyang pangandoy nga matukod ang mga provincial training centers lukop sa nasud ug usana ni ana sa lalawigan sa Siquijor. Mapasalamaton usab siya sa lokal nga kagamhanan sa paghatag og luna alang niini. Pinaagi sa maong proyekto makahatag na ang TESDA sa training assistance ug tukmang serbisyo sa mga Siquihodnon. Dugang ni La Peña nga aduna na sila'y inisyal nga kasabutan sa bag-ong Governor Jake Vincent Villa ug Congressman Zaldi Villa alang sa diploma program aron ang mga Siquihodnon dili na kinahanglang moadto pa sa laing lugar aron mutuon ug mobansay ug makaangkon og diploma. Ang maong training center matud pa ni Provincial Director Fletcher Gumahad natukod sa sulod sa 1,000 square meters nga lote sa provincial government ug nahuman gikan sa pondo sa TESDA nga nagkantidad og 600,000 alang sa initial construction ug dugang 300,000 gikan sa provincial government aron pagtiwas niini. Mapasalamaton usab si Gumahad sa tanang mga partners sa ahensya aron mapasayon ug mapalig-on ang paghatag sa ilang mga serbisyo ngadto sa katawhan. Alang niining maayong balita kini si Rizali Anding Calibo sa PIA Siquijor. Ug dinhi natapos ang atong programa. Kung diin inyong nahibaw-an ang mga positibong impormasyon gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug kini ang maayong balita sa Central Visayas.